G. G. Hoy, G. Lah. May tingong kayo. Pakuha ka? Kene? Bantayan ko ang sarili ko. Ay ba? Do. Buntag na do. Lumbag hipos balay oh. Ang balay bagi panghipos ang balay. Mo ni balay nga masud og bag oh. Ah, nga balay oh. Duyan eh. Hamok ah. Tiyon yung sudog ba? Pantiyan nga pantiyan. Pati yung sudog. Ayo do, pantiyan na do. Patay terada no do. Ma, lakas ako ha. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga ga. Today another life, another blessing na sad sa atong tanan no. So, karon mga ga, mga katambay. Ay, dito sa tong kuan, sideline dito sa Kang Master. So, karon medyo sayo-sayo ta pero wag yapon siya masodal. So, alas 9 yapon gapin. So, ato ta dito kay ato tong tiwas sa trabaho ang atong heart dito. Ang tawag sa pangalan. Ya, alaw na ta balik. Oh, doon na dia. Apa na dia? Ah. Ako sang editon akong wano video gapon. Edit ako video gapon ya, pintal-pintal ba. Ya tag paniod to Master mga ga. So, napilakaw si Master mga ga no. So, ano? First coat na siya. First coat done. So, ugda na. Ito na siyang second coatan balik. Ambuk ka kay. Pinhapilan na pintura. Yo, penonton mo ni penonton mo betul lah. Oh, boleh penonton ako. Itong bro. Pedals. Zap. Oke ra kita ya. Oke ra. Palit ta tag sudan ni. Asan na yung mamahan? Ay lakaw kasi kan important agenda. Oh, meeting di Bansi. Na paliyate. Ha? 15 kanon, sabi lang kanon. Please. Dua kanon. Isa ka paliya. Short mo naghatag school. Ano ya? Ha? Saya punuan eh. Yay. Lista lang, lista. Suko kay ka. Tarong ba? Ha? Pa-subscribe na Doodles. Minsan Subscribe eh. Matik. Salamat kayo. Okay kayo. Ano po no? Udah kapil deh. Gaya pong sir. Oh, ka? Ay, wow, wow, nagagwapa, wow, nagagwapa eh. Kaya kuan ka Ma-discover. Patambayan sa kodret ha. Paabot ko sir. Yung ba na mag-artista lang eh. Oh. Full tank. Tingkas na kay wala yung suot mong kuan. Full tank 100. Bayo. Pamunta ko ninyo eh. Pamunta ko ninyo. Abot lang ko sir nay. Para to sir? Unay lain.
Katong das day. Mga das day. Saan? Oh. Das. Ano das? Spray gun. Saan? Saan ito? Ano na yung kon? Papahaan ang heart. Happy na ba yung Valentine's? Ano na yung papahaan? Buling kayo. Layon gini ay? Abi ko cancel ay? Ah? Mas makancel pa ang way cancel ay di ay? Pugan pang baha kaysa Valentine's? Valentine's. Saan naman? Di ano? Pabalik ka times. Ay, bintang-bintang. Ako, sir. Napason. Charo di mo kaigo, kupido, dako na kagpana. Ay, kao na po dai. Bagay. Kao na po dai. Charge. Kilag ka. Charge cellphone ba? Ano dai? Yaway. Ugma na po dai. Ugma na po da. Ay. Katop na katop. Barator na yung kuhan eh. Barato ka nakas 15 plate eh. Dapat mahal. Sunod. Kaya kayo kita diha. Ako na ano pinang kuhan. Speeders na ko ng dark red ba? Dark red ba? Guys! Oh, balat. Madap mo yung madap. Ayun, Tira diha. Ugma na? Let's go na, let's go. Ha? Hard? Dayon man? Dayon? Di mapugnan ka, di mapugnan. Oh. Hari ko, tao. Luya sa ako na kanang manok nga daog ba? Nga nagputos man ni. Sampa na po ka do? Daw dai. Pero nayayawan juga gani ya. Lagot ko siya mo. Sa istorya? Sa istorya? Mata, ano to? Huwag bibig pa natin. Lah, mata. Da putus sige man ni. Kilaliw ka sa. Di kan? Di ka pasar? Pasarong mapamuboy-boy. Mau to nang negosyo na siya. Kay di ka pasar magboy. Agabe sa lingkod kanhi na. Lingkod kanhi do. Sige. Sa lingkod siya. Oh. Sabi na. Agabe gwa gito ni gawa. Kuan tungkol sa paso. Grabe naman. Kita may kung layo ko. Hanggang di ka mag-ibang kamaligiwan. Pildin. Ano lang reklamo, may pagpapalit ko gas dito. Kapin ni. Kapin ni ba? Wah, ginamos. Wah, lagi rin. Mitik na lagi ko. Mitik na ko, di mo tuo.
Ipik, magbuhay na ka kay. Ano pa email rin eh? Ah, ka na eh? Ah, ka na. Ahak mga ga. Doon ko upload sa ito ang vlog hapon niya. Kuwan ba eh? Ngamatag kuwan. Nature umbrella. Ha? Oh, Yan ang moy akong gi kutsilyo. ara ka tayo say? Ano siya eh? Payong ba sa buwan dre? Hindi payong. Oh, di. Tandong daon saging. Tinimi po to. Klaro. Kuharan tatag saging. Pandong na payong. Wa po uwan. Uy, klaro. Wagi klaro yan. Di mo dayon ang uwan. Nandiya. Kung siya ni pareha sa Valentine's Day. Ari kinupugan sa pag-uwan. Mas masaglagaw itong mga gana eh. Kaya ako pala sa iyo kung matag-upload. Anong usa? Yawa beepers mo ka day? Kani ato na i-promote. Saan na? Beep lang. Kisa na kan? Sponsor na sponsor? Inatag na ko Sponsored lagi? Kasilingan. Yay. Kanya karang mo palit mo nya mo dawat ra pud ko. Mahina din internet yapon dira silingan day. Mo lagi nang kunay kanang Sa wifi problem ba? ba? Connection problem. Ay. Basing sa MBPE siguro pila ra kawan. Basin na anak ko. Hindi lang, basing masunod lang, pwede ra karera ka balay, magpatukod yung wifi lagi. Kena! Duta na ay. Pero, Sound trip ram lagi kita diri lagi. chill. Chill ram kita. Ba, Duta. tawa sa kan ba, Lagi. mag-goal nga pangunahon na. Lagi. Pohon. Maabot ra tanang nanatay ka galing ang wifi. Maabot ra tanang. Maabot ra tanang. Ang tower ito ituko na. Sa mina tani. Mura ra go anay. Sapa rin sa amin daw? Sana mo nay. Sa amin lagi nindot na. Taya. Grabe sa nay. Grabe sa may sunda mo. Sakto kay balay may sunda. Binoong nga. Ha? Talo eh. Sponsor sa panihapon. Maning. Bahala ka ako lang. Ulian na eh. Sa panapapa niya. Menu. Sa mga menu ba? Unag na ulit. Mayan na doon. Libre panihapon ba no? Ayos kayo. Kapag kay dua war may daog-daog. Oh, naghanag food trip dire. Luta rin si balay nga naghanag food trip ning. Ipakita sama di mo dul. Ansa ka mo timo lewa dito. Di ba? Bugubang. Oo, garas kayo ko. Luta dari sini puyo ning. Ay lang may puyo ding nagkakaon rin ning. Kamu tiga. Ning, apeng mo. Ye. Mo to sa tanang karong adlaw mga ga. Kita tanyog balik sa kung sunod nga vlog no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel Ganoy TV. Ano out. Bye-bye.